Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikakawhaag lima nga Domingo sulod sa atong tuig liturhiko. Congratulations din ninyo kay mga buutan kay mugnaong. Pwede na mo mga matay. Ang kaybaw na mo nung anong buutan mo kay nang lingkod na gyud mo sa atubangan. Occupied yung atubangan. So kamong nang lingkod sa atubangan, magpunga-punga mo sa daghang grasyas Ginoo. Kamong naas luyo nga nipili sa luyo, posibleng wa na mo'y grasya. Pero kamo sang nilingkod as luyo, kay tungod puno ng atubangan, makadawat kaya po mong daghang grasya. Naaroy mga panghitabo sa atong katilingban, doon naroy dakong rally sa tibuok Pilipinas, tungod aning pagprotesta against sa atong panghitabo, labi ng corruption, against aning kaso sa flood control o uban pang mga corruptions. Atong iampo nining misa nga magmalinaon o magmalampuson unta ang maong mga maayong tumong na sa hulga dito sa Northern Luzon sa super typhoon nga Nando. Kung ano gid taon kayo, luoy kayo ang atong kuan uwan o hangin kusog kayo. Ato sang iampo ang atong mga kaigsuunan na maigo nining maong super typhoon
nga likay sa tanang mga peligro. O ang ato sad nga kalibutan karon gihulga sa kagubot, mga dagkong gubat ato sang iampo. Kini sukad ra gyud sa atong pagkadili maayong mga piniyalan sa grasyas Ginoo dinis kalibutan, imbis maghinatagay mag-inilugay na hinoon, mag-inangkunay. Atong iampo mawa na unta ning kahakog sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots, himog mga donations sa atong mga special nga mga projects nga unta hatagan sila sa Ginoo og daghang mga grasya sa ilang kinabuhi karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Amen.
magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan, ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan, aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas, aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga kamong mga sulugon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daigununta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Gibayaw niya ang kabus gikan sa abos.
Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingpuron siya, uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Una sa tanan, awhagon ko kamo nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawng kinabuhi, Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbaka. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili kana akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton aron kon papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay.
Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang usa iyang gipangutana, pilabay utang nimo sa akong agalon. Usa ka gatos ka taro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat matod sa piniyalan. O giingna niya ang usa, o ikaw pila may imong utang. Usa ka libo ka bakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalo ni ining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutan na mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Og si Jesus may padayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala, pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. O kon dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nganong ingon ani man ang atong gibuhat, tungod kay ang Ginoo mga igsoon gusto siyang mahimot ang mga maayong piniyalan. O kinsa man ang maayong piniyalan, kanang kamaong mo share sa mga grasyas Ginoo, dili kay iyang ihikaw sa iyang isig katao. Sama anang paglingkod diha sa atubangan, kanang bakanting lingkuranan sa imong atubangan, kung di na nimo lingkuran, imo na nang gihikaw sa uban nga wa kalingkod, sama atong diri sa kilid. Di ba? So imo ginang lingkuran to give chance sa uban nga wa akalingkod. Kinsa pa may mo insert diha? Nya inyo pag yung tungtungan og usahay og payong, kanang inyong mga putos, inyong ipalingkoron, hinoon karon nawa naman tingali, murag wa na no. So kung inyo nang batasanon kanunay nga inigabot ninyo sa simbahan, inyo dayong pangitaon ang pinakaunang lingkuranan nya inyo yung punon haron ang mosunod makalingkod sa dayon sa inyong likod, mahimo mong maayong piniyalan. Mausad na ang mahitabo ngadto sa atong katilingban sa mapananglitan. Kanang imong yuta, kumusta ang imong mga silingan? Maayo ba ang ilang agianan? Dili ba pitos kaayo kay imong gikural? Ana, gipaambit ba nimo ang bahandi nga naa nimo kanang imong yuta? Gilinga imong tupad ingna dili maglisod imong silingan og agis inyo. Pangutan-a ba? Nadili ra. Nya moingon gani siya, "Oh, ako jud nang gibuhatag agianan, oy, dako gyud. Amo na nang yuta nya ako jud nang dako ang ila agianan." Ingna dayon, maayo kang piniyalan. Dili ka taktakonon sa langit. Kay kun dili ganita ka maong mo paambit sa atong mga bahandi nga nadawat dinhi, kay kining tanang bahandi sa kalibutan, dili man ni ato gipiyal ra ni Ginoo, samaan ng hangin, tubig, yuta, dagat. Karon porting inangkunay sa dagat, hasta ang China, ang Pilipinas, away anang dagat. No?
Kamusad away anang mga utlanan sa yuta, siging kinihaay, pulos rata piniyalan, oy, sa madugay, sa madali, mawa rata dinhi. Ayaw huwata nga, wapa ka mawa sa kalibutan, gitaktak na ka sa imong pagkapiniyalan. Lingi ana sa imong tupad, inawa, pakataktakan. Kana, sa mga yuta pa na, kanang imong balay bisag ikay gatukod ana kun wa ang Ginoo wa man gid nay kapuslanan di man ka makatukod ana kay grasya man as Ginoo i-share sad na sa uban matud pagani ni Kristo dawata sa inyong balay ang mga way balay dawata naaroy daghan kay mga balay labi na nang nag-scam anang na ang flood control dagko kay silang mga mansions wa kayo'y gapuyo. No, ana, dagko silang balay pero ang ilang gitukod nga mga projects nakapatay og daghang mga tao kay imbis nga makontrol ang flood. Ang flood na noon mo ay dako kayo, ang control ni nawa. Ang kwarta to as ilang bulsa, mga bati nga piniyalan. Kining mga kurakot natong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, kaya di man sa kumuingon ang simbahan, excuse ana, apil na mong na naglingkod. Kaya ang kanang manggong korupsyon mga igsoon, kanang pagkahakog ba, kanang pagkadaw, kanang bang ang kaugalingon, ragi gihuna-huna, naana nato tanan, naana sa atong diri, o sa atong kasing-kasing, naana, bisan kaning nagwali, ni asad ni. Dipindi lag ato siyang tagaan og higayon na mulihok sa atong kinabuhi mo na pugni gina pugni ba kung mahimo patya na hunahuna nga ikaw gyud mo'y mag-una ikaw gyud hayahay ikaw gyud maoy dato ikaw gyud maoy daghag kwarta patya na kay mahimo ka anang dawo mahimo ka anang bati nga piniyalan mao na diri sa atong unang pagbasa gisaway gyud Ginoo ang mga nagsimba nga nagsigig ingon kanus aman ni mahuman atong misa oy kay sus maninda na sadta niya atong tikason to ara ba koy tikasonon didto da nga timbangan sus minus ra ba to akong kuan to para ba kulit tahonon nga 5-6 magsige hunahon na ana ani aman na dinhi ako taas mong kumuwali kadaghan na jud ko nakakita ana magsigig tan-aw sa rilo magsig ana sig ana nya og naay orasan dias loyo pakiton pag jud ko na ana ako god iniglingi ana mga tawhan na ko may ratag di maulian kana bang maglakaw ba magwingig na ba mag-ana dili ta kasustinir nga maminaw sa pulong sa Ginoo pero kusog itang maminaw sa corrupted minds nato and heart nga magsigig diktar pangwarta gyud pangwarta kwarta hilingi ay mong tupad na sad. Ang di mo lingi, hingwarta. Ing na mopalit ka rog slat. Ing na gahuna-huna ba karon nga nagda ba karon o para ipalit og slat. Matod pa sa musangko kita sa slat no. Matod pa sa atong Finance Council pinanguluhan ni Brad Alan Leones nila ni Stercate sa pananguban diha upat man na sila kabuok limot bang ko tong sis Brad sige basta upat na sila kabuok diha ingon sila padir ilang gi-analyze ba kay sila may in charge sa atong finance dire ingon din bago pa na natong natukod last week pa no ug ang atong PPC lihok din sila, meeting din sila atong niaging adlaw usas ilang na desisyonan kinahanglan daghan ang mamaligyag slat sa palibot dinhi sa atong simbahan madomingo aron daghan ang makapalit sakto ba ang ilang desisyon kay og maghuot kuno sa duha ra ka lamisa ang uban mulakaw na lang kay maghuwat pa kadiha mao na karon lingian ninyo diri purting daghanas na maligya rog slat. Basta naa gani lamisa nga naay nagparis duha ka buok unya naa sila resibo nya ang naong kasaligan dili mga kawatan og naong palit mo dihag slat pero tan-aw gyud ninyo murag kadudahan labi naghait kayog hapapangig
Nya murag sigahog mata, ayaw magpalit ana ha. Ay magpalit. Pero kana mga buotan og naong, labi na gyud nagbrunda, awa sana sila magbrunda. Hala, palit mo diha. Daghan na ron sila diha. Dias parkingan na diha. Abot pa kuno ngadto adto may iskina kay basin pa kuno og naay ni dagan ba nya wa ka kita. Dapat to iskina. At abot kuno sila sa ilang Brad Imon. Oy Brad Imon, bahala na ka diha. Naay naninda diha sa slot. Mao na nga kana ganing mo na ilang nakita. Kay matod pasad nila kung wa kuno'y daghang lugar nga kapalitan, unsaon man pagpalit. Na ron nga daghan na wa na mo'y pagamahayan. Huwat lang sa gamay nga palit dayon. 100 pesos ra na. Sige, ako mong i-update ha. Ang atong Grace tag 100 pesos unya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong halin sa pagkakaron niabot nag 57,976 ka slots. Naapay 642,024 ka slots nga available. Daghan pa kayo ni. Kamusang mga online, daghan kay mo mapadadaan nato og kwarta. Wa man tay mga lamisang ipapalit ninyo. Ipadala lang sa atong bank accounts, tanawan ning atong bank accounts, o niya pwede sa ninyo ipadala sa atong GCash, puno ng akong GCash no, kanina lang ubang mga GCash, or ipadala sa kwarta padala, foreign o local. Ayaw lang ko padadi o kwarta padala sa Western Union. Anara ila, unsa man ang slot pader? Ay donation good ni God, donation ba? Napagi mangutana na ko hangtod karon unsa man ang slot pader? Donation na for certain project. Kining grace para ni atong wa mahuman pagbayad nga gitukod natong kumbinto. Nganong maingon man kung atong kumbintong gitukod tungod kay ang nagtabang og tukod sa kumbinto didto sa San Vicente Ferrer Parish sa didto pa ko kitang tanan online og territorial parishioners, taga Compostela, taga bisag asang lugar, apil na ngadtos tibok lugar sa tibok kalibutan, kitay nagtukod ana. Nya do na patay wa pa mahumagbayad tungod kay na-adjust to nato kay gitabang nato ang sitwasyon. Mao nang hangtod karon ato nang tiwasog bayad ha. Mao na ang grace. So palit mo bisa tag 100 lang. Ana, gitan-aw nas Ginoo nga maayo tang piniyalan, kamaotang mo paambit. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, mao na ni ang atong slot para dinis ato karong mga projects. Nahalina na tag 21,073 ka slots, naapay 78,927 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan na malit og slot. Nya kada nato palit og slot hinumdumi ni mao ni ang atong gitawag og bag-ong meaning. Unsa may mahitabo nato sa matas Ginoo kung mo palit tag slot, doon na nay meaning ang SLOT, kanang slot. Una, sa matas Ginoo nakahimo tag sakripisyo. Pinangga kay Ginoo kanang kusog mo sakripisyo. Sama nimo di na ka mo inom og red horse kay imo na lang ipalit og slot, sakripisyo na. Di na ka mo sakay motor kay maglakaw na lang ka nya tigom-tigom mo nimo imong plite kay ipalit og slot. Din ka mukaon og katulos o sa kaadlaw kaduha na lang ka mukaon nya mo inom na lang kag tubig init sa imong tingkaon nga usa nya ang imong budget ipalit og slot. Din ka magpariban sa imong buhok, agwantahon na lang nimo og mura kag ungo tan-aon, at least ang imong kasing-kasing murag anghel, di ba? Dili na ka magpakiskis sa imong kilay. Ana, di na ka moadtog parlor usa sa mulag bati kag naong karong mga buwana basta dako-dako kag mapalit og slot. Ina na ba sakripisyo. Nya mao sad nay atong offering to God. Unya dayon mao sad nay ang L pa di ay mao nay atong love for the church, love for the needy. So sacrifice for salvation, love for the church, for the Lord, for the needy,
offering to God. Nag-offer tas Ginoo og mga sakripisyo og atong bahandi. Mo nay mahimo gitang maayong piniyalan. Og katapusan naatay treasures in heaven. Ang letter T, treasures in heaven. So S, sacrifice, L, love, O, offering, T, treasure. Kanindot ana. Nya doon natay special nga mga offerings. Kaning atong mga pews dinhi, kaning atong mga ludhanan. Upat ni kaludhanan, tag 42,000 ang budget ani sa atong pag-contract sa atong tighimo. Wap ata mo sugod og order kay duha pa ang gi-pledge. Nay ni pledge sa duha na, pero wala pa ang duha. So ganahan mo pledge, palihog sultihi lang ko. Duha na lang kapyo kanang kneelers na. O man na mag-angay atong kneelers diha. Kamo wa mo'y ludhanan diha. Agwanta sa mo anang simento ha. Ana. Pero moabot ra unya na mga siguro mga 3 years from now. Kung di mo palit dayon, di dugay ta makatigom. Pero og inyo nang paliton dayon, 2 weeks from now, nanay kneeler diha. Di ba? Pero murag wa may ni action yun ko ano. Wa bay mailhan man nimos mga okay. Kita na ba lang duha na. Mana? Oy, wa ginagana lang ay kadako bana. Onya, nakinahanglan sa tag mga 13 additional ka mga pews, kabantay mo diha mga bangko ra na nga plastic atong gibutang dias luyo. Punan na nato diha mga 13 kay 12 ang atong ipuno, nya nay usa kuno diha nga lisod na di na ma-repair, ato na lang ilisan, babaon na ambot o pabakan ang malusno ron. Kanang 13. Nya thanks be to God, nanay upat nga ni pledge. Siyam na lang. Siyam ka pews. Tagpila man sana? 55,000. So kamo mga online parishioners, hala, pledge na mo. Ari ba mo 42,000? Duha na lang ka 42,000? Or anha ba mo sa siyam ka 55,000? Dunay duha ka grupo nga nakatouch nako. Ang una, barkada ni sila. Ni text nako, Father, muangkon mi og usa ka 55,000. Okay rag bayaran mga 3 months, within 3 months, 2 to 3 months, nako okay kayo. Nako, mga barkada sila. Unsa ilang gibuhat? Nagslat-slat sad silang mga barkada, 55 pesos per slot. Nya nangandoy silang makaraise sila og makabaligya sila 1,000 ka slots aron kuno moabot og 55,000. Nindot no? Awa mo nindot eh. Di man kinahanglang suluhon gid nimo. Grupo ba? Grupo. Nya nakahunahuna ako pag text nila atong the other few days ago, ningon ko, bitaw no? Ang grupo di ay panalitan din ni simbahan na magidaghan dinhing mga organizations. Ngano mo day usa ka organization mag-raise pod mo, mag-slat-slat sad mo. Di day pwede. Pwede oy. Ngano man day kamo mga chapels, grupo man sad mo, nama mo'y daghang members, labi nag-arang-arangan mo pagkabutang. Ngano man day mag-raise sad mo, pledge sad mo usa ka lingkuranan. Di day pwede. Tubag. Pwede. Ngano man di ayog kamong mga barangay. Naamagitay 16 ka barangay dinhi kay ang ika-17 na hati naman ngadto kuno sa Kotkot. 16 man gini ka barangay, syaro anang 16, siyam naman lang ni kabangko. Ngano man day kamong mga barangay officials og mag-ingon day mo, islat-slat sa dinato dinhi sa atong barangay mo angkon tag usa ka lingkuranan. Di day pwede. Nya kanus aman mo musugod. Og ang ikaduhang grupo nga nakatouch nako, gahapon lang yun ni desisyon ang atong staff dinhi. Mga 40 ni sila kabuok. Atong staff. Unya nag 4 days allowance na lang mi. Nag-donate na ni sila 3 days nga allowance, di na sila mudawat kay di na paigo ang atong kwarta. Nya pagkadungog nila nga nako grupo-grupo ba? May desisyon ang ilang leader sa ato dinhing mga staff na niangkon sa silang usa ka 55 ilang ididak sa ilang allowance.
Pakpakan na to. Ingon ko, pwede na mo mga matay. Nya kay na-challenge man ko, naingon sa ko, angkon sa ko, usa ka kneeler. Ako, didak sa akong kuliktas. Oh, di ba? Kung ikaw karon naa kay pagbati sa simbahan, matud pa ni Hesus, gamita ang tanan para muhatag ka og kalipay sa imong isig katao, para doon na kay mga higala arog mahurot na ning tanan nimong hatag, dawaton ka sa imong pinaka best friend didto sa langit. Kinsa man itong pinaka best friend kung magsigitag panghatag dinhi ang Ginoo. Maunay nindot nga pagampo. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa niingon dinhi, pagampo mo nga binayaw ang kamot aron mo magmalinawon magkahiusa. Kinsa man ning mga binayaw ang kamot og nagmalinawon og magkahiusa, ang nagampo nga mga taong manggihatagon. Mahimot ang kabos sama sa mga santos, sama ni Jesus, sama ni Mama Mary, sama ni Santiago, sama nila ni San Francisco, San Roque. Mahimot ang kabos tungod kay gipanghatag nato ang tanan, pero naay kalinaw, naay kahusay. Mahimot ang dato sama aning mga korap na to mga opisyal sa gobyerno o mga contractors na ay kagubot sa katilingban. Luoy kay ta. Sige, last na lang lingi. Ingna, nagplano kong muangkon sad. Sige. Kadtong muangkon, sige, manindog na ta. Ang di muangkon, hinay-hinay gawas. Mga igsuon, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, gitawag kita sa Ginoo nga mahimong mga buutang sulugoon busa sa atong pagka mga lagad sa simbahan. Malaumon kitang moingon, Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panig-ingnan, magtudlo kanato sa malamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mga mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag, makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho, kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta
sumala sa tumagiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga minghatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mihalin makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug sa panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig o sangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Adlaw ihatag kanamo karong adlawan ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi nining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamaayong piniyalan. Ang ato lang buhaton, di lang gid nato ang kunon ang mga butang nga maayo, atong ipaambit ang tanan, labi na kanang atong mga kwarta, mga butang, mga balay, mga yuta ug uban pa, ug ang atong gugma ug pasaylo. Atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, ang atong mga barangay tanods diha sa palibot nining atong compound nga nagmanage sa traffic, ang atong mga PIMAG nga mao'y nagbantay sa atong parking, nagmanage, ang atong mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, atong IT, parish personnel, ang atong mga lictors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, niya ang atong nihimo sa formal offerings, kamong ning paso kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Edna, Mr. Carmelo and Mrs. Roca and family. Masipang pakpak kanilang tanan. So, pasalamatan nato pag-usab ang namalit natong mga slots, naghimog mga donations. Padayon tagpalit og slot ang atong mga lamisa na diha palibot sa simbahan, sa atong opisina, pwede sad mo muadto didto. Ya, murag kada adlaw na natay manindag slot sa opisina ug dinhi sa gawa sa atong simbahan. Sugod karon. Nya ang atong grace tag 100 pesos ang per slot, nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 191 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC para sa ato dinhing mga projects sa parokya, tag 100 pesos gihapon, o nya na ay 162 slot challenge, tag 16,200. 46 na ang atong nadawat. Sa atong mga kneelers, duha pa ang kuwang, napay nangatag 42,000. Pwede na ninyo grupo mo, o nya 2 to 3 months na to bayaran, o nya anam-anamon lang, pwede na mo pledge. O nya ang ato sad nga mga pews or mga tag-as nga lingkuranan diha sa Loyo, tag 55,000, napay siyam ka, more or less siyam ka mga lingkuranan. So, mo pledge mo, grupo or institusyon, mga kuan ba, mga kompanya ba, magtigo mo, okay kaayo. Salamat daan, mga online parishioners, salamat sa ninyo. Atong pakpakag usab ang ato mga namalit og slot, salamat kayo. So yan po nato ang rally karong panahona, karong adlaw sa tibuok Pilipinas og sa gawa sa nasod nga unta magmalampuson og moepekto gyud sa pagwagtang sa korupsyon sa atong mga kasing-kasing, dili lang sa ato karong present time kung dili sa ato gyung kasing-kasing. Unya dinhi sa atong parokya karong September 25 na atay recollection para sa tanan nga mga mandated organizations, movements, and ministries para sa inyong installation pohon sa September 27, alas 6 nga misa. Mag-installation ta, kay wa pa mo ma-install sa akong administrasyon. Unya, nag-hire sa tarog mga lay ministers. Kamong gusto nga mo-apply lay ministers, appeal mo sa recollection. Pag himula mo og letter, nga appeal mo sa recollection karong 25. Nga i-install mo ika 27 kung medyo makitaan inyong now nga may pagkabuutan mo.
Unya ang inyong mga subsequent nga mga trainings and seminars ato lang yang schedule. Mas mayog na ay mga lay ministers gyud sa kada kapilya. So ang mga chapels akong gihangyo nga magpadala gyud og mga representatives nga mga lay ministers. Kaya naa naman tay monthly masses sa atong tanang kapilya. Nya naa sad tay weekly masses, Sunday masses sa mga center chapels sa 14 ka mga barangays. So may gyud naa didtoy lay minister nga naka-in charge. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pagpalambo pinaagi sa pagpaambit sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.